Anak man ko nimo, Ma. Unsay mama? Nara ko, baby, oh. Maligo gani ni ron. Kaluoy nimo, Ma. Anak lagi ko nimo, Ma. Uli ta, Ma, para mukaon ka, Ma. Sige na dong, kaon na dong. Sige na dong, kaon na dong. Sige na dong. Dong, ay taon pa apekto sa imong mga ginikanan dong. Wa man to'y klaro imong mga ginikanan. Maguol taon si Lola dong. Dili muli si Mama. Di ko mukaon. Wa baya ka na ni hapon gabi dong. Nya di na pud ka mukaog pamahaw dong. Sige na dong, maluoy taon ka nako dong. Sige na, kaon na po. Sige na. Maluoy ka ni Lola. Sige na. Bibi, maligo na ta karon no kay wala na may ulan. Nindot kayo ang panahon no. Uy, hala. Adi ba ang nabuang diri sa mong lugar? Ako ang trapan be. Labong wala ko'y lingaw. Ang akong anak. Ibalik ang akong anak na. Mao na tama nimo. O dulaan, gihimong bata pagkaway ayo gyud. Kuha pa ba yan ang ligoon? Ambi na akong anak ba? Nag-asa ka ni buangan. Naabot man sa mong lugar. Ako lang ning ibalik oh. Okay ra ka, bibi. Asa na mga karon na? Sana mga karon na? Ma! Kinsa man ka? Anak man ko nimo, Ma. Unsay mama? Nara ko, bibi, oh. Maligo gani ni ron. Kaluoy nimo, Ma. Ano magaingana ka, Ma? No, hilak kay. Maligo, bibi, oh. Dungan mo ligo, no? Dili maghilak, ma. Para uli na ta, Ma. Unsay uli? Dili man ako balay, oh. Magligo man gani ko ni bibi karon. Tagasa di ka. Anak lagi ko nimo, Ma. Uli ta, Ma, para mukaon ka, Ma. Sige, magdula ta dito. Kita tulo ni bibi. Tara, Ma. Kadako. Kadako. Adrian! Adrian! Nak! Toba, topik. Diba, yopik. Mayo na kay nakauli na yung taon ka. Kinsa man ka? Ginoo ko na usa naman ning bataan ni kaluoy na ba ani nabughat man siguro ni o napasmo ba? Mapil kag dula na mo te. Na, antay ka sa modula. Dong, ato ni daton ing mama dito kay ato ni patambalan kay wa na maayong pagnisip. La, ano man na si Mama? Tara, tara. Kay aron magkaon ta.